Nakaroon sa muli ko niya parang ang meeting kita bumili ko timana pa sa bulan matuwa siya o mati amay na hanggang may mong bakos ha? Ibok na daw ito. Nirinig mo naman. Oo, mayab ka ng cellphone. Yung lain. Ganun ko. Hindi nagkakaroon sa mga tito. Tambok o kalimango. Luan mo da. Konta. Sabi na isa diya ko. Mukbang na. Hindi ka magkaroon, bibi. Hindi ko kay di mo kaon kanang ulang ito mango. Hindi ko Kanina mga Kasi kana. Ako. Hoy, Ako pag magabi. Di ipakaon ubo-ubo. Ano na? Reds pa kana mo. ano na? Alam na ma. Abi. Harang mo. Ano ba? Thank you. Paglatol mo na. Kung ano. Ma, Hindi nga. tulap na. Dili ka dapit. Dili kami ani. Hindi na po po eh. Ulang ako. Kamoy buyo. Ay, naku. kanila ko aring ay. Ang plato lang. Ang gamit naman eh. Ha? Konto. Na. Mahalangan bitaw ka dyan ron ah. Luto, be. Luto ka? Ano tayo? Kain sipo sinamok na ni Uchoy. Hindi na. Luto ba?
sinamo kaon lang mo diha. Sige na, dong, dali na dong. Yun na, pre. Oh. Dong, hali dong, niyapon ta dong. Oo, ari ka mate. Oo. Kuksa na kuhan. Ha? Gaan man kayo. Pamaliw sa ni Iyo. Kidin. Lahat Eh. ka. Ang talian na diha. Gaan man kayo. Pagkuhan ka to sa... Naibulsan ko na. Dapat mo sa Dami, dami. Dami. Mana kagampo, mak? Mm. Pangit. Dami. Akan. Katulikulan ito to. Asan po siya? Mahana ko'y aso Sarah. Kasarayan man ang mga ay. Saka ang anak ko. Lato yung sopa lang. Tuyo. pamitibinya. So, Oo, diari ka tapan ni Maten. dili kami. Ako dili ko. Ibig Lato yung sopa lang. Ha? Tuyog suka. Asa kang kuyog? Ako naman eh. Tuyog suka. Tuyog suka? Pagpuro man ay nulula lisod ay pagbato. napaliyog po nila. Ang balik ko inanay yung kutsarahan kung dako. Aliyo pudla. Kapoy, kapag ka, yes. Kana dong. Ano ang pagdada? Aliyo pudla. Papa na. Oo. Oh, diari. Gama, puli ito ma. Name. Dami. Nakakangkaon. Nalang luto. Wala. Ay, gamay yung tayo mong gikuanhan. Papalit ka na may gagmay. Tao sabi, yan na lang. Hindi, papalang dito. Si Kidin. Oy. Karon sa Kausa, karon. kausa. Kaon sa daan dong, ay sa palit dong. Bayad. Nasa gagmay dito man. Ito mag-iwan nun. Bulay dito. Dati ito upo mo. Bayad. Oh, Ano naman lang. oh na ana. Ako na lang ni. Ito. Kung ayaw na ng bahaw. Kanang bawa may mainon. Ang tsalin na. Kuan pre, yapat sa iro. Okay. Naiinit dong ah. Sa iro na na ah. Ano? Kamay na patang talawd. Sa lakli mo. Sige. Bikog ako nang nagka. Ulam be. Ito pa rin. Singgit. Ha? Dali, dong. Dong, yapon. Ulam na. Iyaw na. Limango. Ay mga po mo ha? May dagan dyan. Matulog. Mao lang ma, o pansat. Limango. May pa? Nilay Ma, ka. pa, tagsa mong Kidin pa. Nya, tagaan na ka na. Tunga mong buboy. Tunga mong buboy ha. Ang Elmer eh. Kaon ka han? Oh. Ayaw, bawal niya magi. Lutoy ayaw. Doon, dali doon, niyapon doon. Che, Ayaw. Sa kilo lang.
Bro, Sula. wala. Ikatulog ko guys. Ako. Eh, na dong, nakapon dong. Mama, kuya na kayo. Go. Abi, he. Abi, he. Abi, he. Ako, be, ako, be. Oo nga. Sabaw ni. Mga. Ada maglimang, ada maglimang ko. Ilan mo? Si May May, may mataga eh. Nabilakan niya. Ah. Limpyo niya. Ilan ka salat? Tatatlo. Pag daw si manok. Ayaw mo pagtagpagboy mo. Bukas ng plato. Mama. Ano siya ano siya naman mo. Papa, nagduktok si Pero Buboy. ko yung kasili. Papa, nagduktok si Buboy. Eh, eh, Ano pa yung kanina pag kamutan namin. Yan ko pag uli, lain naman kayo. Ika na ko. Inom gusto kang tubig mo sa kamus. Wala. Ah. Ako, hingi. Hingi naman yung tama. Tulad lang na. Ay, ugma na lang ito. Tulad lang. Sinunod lang, ni ko managtimba. Maglukot ko. mahadlok na ka. Uy. Hila ko pag-ibot ni April. Oh, o pag-ibot ni Mama Big, di ka may lakno. Ay, o pag-ibot ni mo, Mama, no? Ala, ay, anak ni Bibi Mama. Yang taba. Yang Bibi. Naadod. Mama. Iyon taba. Enak maka ayah taba.